Mulai sakto nga ala, ay ta mga tala kay kugihan. Kugihan ba? Kugihan nagan. Ah, tara. Siapa bakal ngakon? Ginoon imong pungkuan? May bukag mga gon. Kay 200k naman ta, ay mga tagta. Oo, mga tagtami sa mas maluoy pasto ah. Sama man eh. Ay naman sa naluoy mo ko si mo ay mo na. Loy din siya no? Ayaw ma ay. Ha? Napamura na mo ko ban. Mga gaon. Mo na ni kat yung mga suporta sa mo makatabang na gimi sila sa mga laing tao. Mao. Dara manghatag meron. Mga tag may ganang kawan mga gaon. Ajag din to. Gamay ginagmay ra god nga hinabang para di man hinabang kanang kawan ba? Malilipay. Oh, Mahalipay ba? mana yung mga panghatagan tos ka ng mga bukid-bukid. Kani? Atos bukid-bukid. Taga ko ra kaya. Di ba? Tabagara ko kadlaw. Manganan man ka. Ikalaw na bughatag. Pwede ni ako. Ato na gyud sa mga kanang tiguang, ano na ba? Di ba? No? Oh, mo na ipanghatag niya. Ilang na kilong bugas? Isa ko. 2 kilo. Duhag to nga. Duha pila? Duhag to nga. Dugto nga. And then- Timbangon na si mo hatagan ha. And then 3 packs homie. Yaoy, 2 packs sardines. 2 packs sardines. 2 packs. 2 packs ka tara. Latok. Kisa nito ba? Try. Yeah, nambes kong sinina. Oh, sige. Yung mga kaon. So, diya sa mo. Di lang na to focus ato tagaan ato lang. Kuan ba? Ha? Ato tagaan katong mga Katulad trabaho nga nasa bukid, ganang trabaho bukid. Naguna. Naguna, humpay, Humpay. Daga Nagdagkahoy. magtugwayog. kanding, hayop ana ba? Oh, Ewan. baka magtugay. Hayop. Ayun, magtugway din mo. Magtugway ka og hayop. Hayop. Asa? Magtugway og Hayop. Dito ba sa dito bukid? sa bukid asa? O tara, magtugway og Hayop. Dito sa bukid. dito sa bukid. Darong hati. Lumagan ato sa mi. Abto sa mi! Kasi atong patakaran unahon na to kagalingon. Unahon ang kagulingon, Usa usa ang ngalay sa kuan sa nato. Bantay imong naong usa ka manghimantay sa lain. Oo, muna gibot pasabot. Na. Una kami nga batikag naong tanaw sa imong naong. Pati kanang una ka may bati siyag naong. Masamot siya. Una gingon imong naong nga bati. Bate. Bati oh. Oh, sige, Marjon. Imong mama. Tunod duha man na. Duha ka bok imong mama? Oh. Kakin. Imong mama oh. Mama nimo. Dere no. Baka gusto mo kamera ano? Jangan. Wow, nice! Oh, nice. Wow. Good news. Wala sakto nga ala, ay ta mga tala kay kugihan. Kugihan na lang. Kugihan nagan. Hoy! Mga balento kayo mga buha mo. Kirahe ko sa ugaw na gasta maraton ay. Ah, tara. Mo na yung mga angahitagan, kugihan ba? Minana ba? Mingoy kanding. Oh, sige. Sige dito, kugihan. Kanay may kugihan? Okay, kugihan. Kana mo angan yung atagan. Usok Kugihan. budagan. Nagirap to na.
Mga agon, kayo man naman ta panghatag. Lami kitag sudan. Dok yaway. Sama na nimo. Ha? Sama nimo. Isilbi adobaw style ba? Agi. Paksin niya. Agon! Ato rin bakupsan! Grabe kong gigo. Laminto man. Naon sa? Laminto. Naminto ko ka. Kulo na. Apel man yung papupuso. Batikaon ka na. Batikaon ka na. Mega. Dali po na diyan. Ang sanong tanay mo trabaho, pre. Sabi ng kutoy na tuntiyan. Kasi kuhan ba? Hindi mo pang agtang mong sugkay, pre. Agon! Lamas! Grabe ki, naon sa naman si Mungi ay. Agon! Kung kaya na mo transfer para lami igbaho ba? Dili sa mix! Agon para mutosop sa ulod! Agon! Patis! Agon! Oyster sauce! Ayay ka! Paksig ng bahaw ron! Agon! Cook! Agon! Atong pa hubas-hubasong gamay, iguman, umbira na yun. Lumi eh. Lumi. Wow! Lami na magnahong na, pre. Alam mo sila. Ang nagluto. La, lami ko nang dito. May diferensya lang, pre. Nagluto ang bata. Som na. Agoy. La, kubkub. Apak konti ka ron. Asa na? Buang init eh. Asa na? Oras. Sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagilok. Mantika ba? God. Gabi gibag-on tambo ko. Eh, Ay, sagsili. la, gigano. Ang sili. Kulas bugnaw ko kita lang. Kuanda. Pari nag-ahos. Pero sa tambok. So, Isuwal gamay ba? Kasi ka na naman mo diha. daw. Grabe magapuri nga. Nagawan ra. Tambok. Margiti ko na tong kilid ah. Law. La. Taga, ano na siya? Poy. Gilok ng kano ba? Kapoy pele. Siapa buka nga ako? Ginoon imong pungkuan? Kanaron kamu tarot pel-pel ganaron. Ilo ko naman dyan noon eh. Ako ang ginhok yung kuan? Ayo, stop. Ayo. Teka lang. Sabi na kumul, mardo na. Gusto na kayo kapre. Busog na kayo. Kay baboy ito daan. Punta na. Kang ga. Ano ka? Nga po? Bit eh. Namatay ay. Hala, nahurot ang unod. Kibiranyero. Agon! Dadag na! Woo!